Ay, mga katik-tik. Ang uban, kalinturahan man na silingan ako magpalit anak 480 ang buwan, kaning kilo. Basta ako kung ako'y gusto, aber pag sinintos ka, di man madala ni kwarta o mapatay ko mukha o di kong taman. Oo, samtang makaon pa. Oo. Maon eh. Gabi ka na siya sa bawal na, no? Kuni bagay prito. Sa bawal yun. Bawal. Kani si Tintay Crespo ni Kasimana. Ako ni inot-inot ng kay... Maabtan ba nga namin makuha anak Na. Ako nagdaan sila kiingnan yun. Oo. Kaya ako buha diha nga di ko ang katong ako subakay sa gulay. Nawala. Nawala niya. Ito nga, pagtagaan naman tara silang bulan. Nag-ingon din ko nga, pag-ukad na ko kay magsabaw na ko na kay haros na akong lauoy. Wa naman dyan mo sa ako gibutangan. So, ang kapungod na ko kay lakon ko. Ingkog, waon ka na, bukdi, nagkaon ato. Nagkaingon din ko. Pulos na malibad, Jeffrey. Si Jeffrey wala. Babay. Wa, yun daw siya, mapatay pa daw siya, siya katisa. Sa may makuha. Jeffrey lagi siguro ito kayo, man magdingog pag-ingon ako, wabot dingin ka. Di nandiyo ko makasalaog, makapanungo ko. Mga katik-tik kay sayop lang nila, kagipantagaan na sila. Ako gibilin nga para sa laoy. Ikuha pa din taon. Susgap. Kani magod among balay mga katik-tik kay open access ra ba? Sik mo na pag magbilin ka diri mga sudan, wa na di na maabtag buntag. Nani maggrocery ana diri. Nasayod pala na akong nagkatong dilyabi nga rin. Ako dala-dalahon ang liyabi asa ko. Mga anak ra po ni lola mo kuha. Pala nang Mauna nakahuna-huna na kong dagit-tik nga. Magpalit na kong kanina sa erosyon pa yan ako. Anan ako niladihan. kas mo ko rin tinugay. Dugay mamulay ka nag-ice. Gonggong man, abot niya si Gonggong. Lawak pag kuan Bombay isa to kay maghakot sa Gonggong sa kuan. Kasi niya sa tubig. Unya ra kay gikapoy pa jud kong sakit ako kalawasan. Kalami jud. Ngano nga nagikapoy magaw sa mahimong trabaho. Kada pangmaon siguro sa kuan kaning unsa pa na mabugtan. Jogging. Mag-jogging. Wa ko magsugo nga. Kuan, ko magsugo nga pag-jogging. Anong gisapot ka ng sibuyas dahon? Labihan na 5. Kung palang mahinaya kahala na way sibuyas dahon. Oh, wala suwa ko? Aman. Laga naman lagi kayo na siwa ko. Ha? Laga naman lagi, di ba sige na kondong tak balay? May kota. Kung kadalingi, Jace kadalingi, Jace. Ito ko. La! Balik yung panlami din kaon. Pagkaon ka magbahaw kay kuan ka nang. Dili na magpanpan kay jumble na. Kumakaon anak, saga anak ko 15. Di pa yung dawat. Dili pa ka kung tito, nagtulo ka upaw. Dili, nga pag ato dito, palit, nagkaon ng kanon. Lamit lagi dunggab-dunggab mo. Doon sa mangkala. Tingnan lagi. Last na po. Mga katik-tik rin ako kay nagbukal na. Kaya ka na ganing gikan ka na hubog lang. Tamaan.
Unsa may katambag nimo atong kuan la? Atong itong balita nga iyarang gipa ay wala siya nisugot nga pakasuhan iyang bana nga nagpatay siyang anak. Kaya nahigugma gid daw siya laging ningon pa siya nga miski pa daw hatagan siya 5 million di gid daw niya ibaylo iyang bana. Uy, unsa man iyang kan nagbitay buyawan. Kay aber papat yung pag amo anak tanang kay igo ram ko magkit-kit dito kay buyawan baligya dayon ako. Ingon anak gipatay ng among anak. Bahala napasaylo pa nimo siya lang. ngay patyon kadugayan patyon siya. Wala raman siya la. Nga nawala ilang anak. Na. 2 anyos pa. Og butang na to imo atong bana. Di na nimo pa. Na nako presyo na ko ina nako pagwaon. Bahala kalibangak siya dito sa buwan presyuan. Tura siya kamatay di yun ako duawon. Inigugma man ka. Mawa manggugma ay ino magtanduay. Tulog-tulog lang. Pero ang bata loy di naman Ang mapulihan. bata mabalik. Ang gani, di na mabalik ang anak ba. Bana mapulihan pa man. Hindi sila magkato. Kadugay na natin pumasok sa tubag. Bis ka nilipay na kay masubo na. Na. Naman. Wala mag... Tango. Ayaw sangha. Dami. Kasi may matambag sa kainit karon. Init kayo, hindi niya ka muna padakaw-lakaw kay init kayo ang mga high blood ka mo, mga tiurok na ang dali kay pagtig-inita. Nagi namatay lang no bata pa. Na heat Nang ganit stroke ko lang. mula ka nga dili ko high blood kay... Unong pakabulan lang na heat stroke. May pili, wala palagi pili ng edad ng heat stroke nila no. Naaba de. Kung sa'yo yung kabuhan na high blood na. Na heat stroke ba namatay bata. Kiton ta ka sa video ha. Nya unsa may gibati ni matong bata nga namatay sa heat stroke kay unong pa to kabulan la. Luoy, punta na kay bata pa siya niya. Sige man putos habol, init sige man putos. Hindi man punta na kay init pa, Sakita guro na gano. pusyon pa. Unom na kabulan ba niya? Permini mo karga, permini mo hagwa, himuwa ang kalit. Gani, luoy ba kay bata pabinta ang tanaw. Sigulang na kay napusla na sa kalibutan. Tagaan din yung pagkwarta sa wako. Kinilaagad man, kinilaag man. Wala ang galing na kasi 50. Amo kami makaliyat ni Gumog Gunsan. Katulad ni Silvi nga wang palit-pagpan. Check na itong luto ni Lola guys. Luno din ako ang favorito na akong kamunggay. Ako po na. Namit mo yung mga alahas. Oy. Suka. Nakisuka ba daw lang? Anak mama. Wala. Diba? Palit ka ini. May kinihigo po ng over pa ba? Sarap nga sarap. Ikaw ba punto-punto ba ng punto ba asin kay? Ako tama na ito. Tama. Tama ra.
Ay mga katik-tik na luto na ang malasugi, sabaw, di apa. Kanon mo ukab lang. Nya, kumusta may mong malasugi? Maunin aktor may tudan. Taas ko kinami abot na 100 siguro. Lami gid na lang labo nag naibukog. Mas ganahan kog naibukog gyud pod. Anong sibsibo nimo ba? Napit na ra bang birthday ni Lola Maria lang sa may plano nimo? Hindi lang siya siguro. Sud man. Madoble na. Aman tay budget. Layo pa gyud. Okay ra tag sa Davao ra pud siya nag-celebrate pa. Sige. Tama mi oh. Lagig sa kulandot amot na lang. Ala, very good. Very good na. Ala. Mura siya makuan kung Makunar? di siya makabuelo no. Yan. Mura siya di sa ba muhilak. Ah. Pwede kasi biray ng murag si Warren. Maura to la. Maura tong kan pagkauna nimo. Maora. Unsa tay mga pilaray? Pilaray. Ato pa sa akong amahan, pilaray ibitad sa haboy. Matikong ko. Maora. Gagan ako kaon pero sa akong kaon. Paswa ko law, patoy kaon la. Uy. Sakit ako tijan kay nga ako biya dili pa kanon. Taong sa pulan di ta kasala. Sino sakit ang lawas ka ato? Kaya mo gipukaw na ko nga. Bato. Bombay ba kay maghakot kung atong bandi ka iron dili mo lisod ka mo siyok man kog ng bomba og muian dayon. Tulog pa siya. Oh, dito rin pa siya. Ingon pa siya diri. Kaya diri mo siya nagkatubang nito. Ingon pa siya nga. Diri mapukaw na. Samok ba eh. Kay kuan sakit ni akong kuan kalawasan. Kung gano'n sakit may kalawasan, unsa pa may mo trabaho. Kaya day kuan jogging. Wa ako magsugod jogging habuan ta katinaay kaya sa pa. Bakod. Mura mag-correct. Lagi, yung kaning cellphone, magmahay lang din ka ba sakay mo sa photo na ko kay buak na na ba? Kay ako na ipos-pos. Igutom guro si Blinky la. Ni kaon ba? Dili eh. Bakit o siya, magpilit man. Usay lagi, wa man siya musyutan. Bugag tuyo, bugag ituan. Karon pa man ganiha pag sa duwa kay nanambal man na siya, nagsakit siguro iyang kalawasan. Kay mangingkit man sa mga sagbot daing siguro ya kay sukli digwa man. Karon, wa na, kaon na. Maingon man ko, pagtunog na ko diya. Ano man yung mata. Ingkong nahalap ligay, pagpakamatay. Ato ra ang kinabuhi Lola guys. Digamo kunya. Kung makatandaway, magtandaway. Tulog. Karon pa kung nabusog-busog kay malasog di man mo yung favorito na ko na dito sa Rigao. Lami jud kay malasog ila. Kato po isa ba nga murag gatas pud po glasa po sa buwan. Buta pangan ato la. Kaan liplipan. Basta Langog. Oo kana.
Kada gud ginasabuan ni ate Jeanette sa ato ka nang matutag. Lagi maya-maya. Kana Kana ba? kana ba lami kaayo. Puwa. Puwa nga. Ate, sudan la. Uy. May pag-abot, mangutana ako kung sansyutan. O kung pag-abot ninyo, mangukab ko. Pamukap mo nga. Ah, nadaog bitaw kagapon. La. Pila man. Wajan gibarato sa ako ba? Last to. Kaya na, Ni. kaya na, ron. Sila Kung sabay di panatag na ay gabi. 20 ra. Oh. Pilahon man di ay. Unya. So ka asin bitsin. Bukan kay kinana ba? Kaon og pan, wala di ay magpalit. Ngini pa kog may Kaon og kanon. Kay kan di mo kaon kanon kay pan. Sakit daw yung likod. Magbomba. Unya na kay sakit ako kalawasan. Unsa Jack. may imong trabaho? Jogging di kawap. Dako ko tagad lang. Hindi ko anong sa jogging. Ay dili ko mag-jogging dua ako dra. Patos ko. Pampaon sa man na. Mainat sa bukog ba? Oo. Bakambak taga kadlawon ba? Inatong inuuna ko inuuna biraw ko nagbugtoon inuuna ko na. Tanang ba Ina ina ko ko. sudan na ba? Wala. Di na mga mata kog mga tiyan ron. Unsa? Di na ka mata kog mga tiyan. Ay hantak yan to. Dili. Ano sa? Daog na puna dagan ang kalaban nito. Atak mo ka. Pag unsan man orasan mo uli wap. Alas 2. Ako kay alas 2 pa ko nakauli gabi. Ah, parihar hindi mo. Kay susuguon mo ko, di ko po na yun. Pwede siya dito lapad. Ora tong kaisa. Kadua man gani. Abot bang kag alas 2 sing kaisa raman. Ano man dula-dula man. Naaman sa Mina. Dool man. Katong palengke. Nadia awak makakita anak. Ginagmay man ako kalami ana. Ano ka na na, nakulaan ako na. Ah. Asin paglaunok. Ah, Buang kabya. pwede kong pansit kanton la. Pagtulong hirap ako ng imong pulo. La, kilala. Nagsulatan lang ko Pansit nimo. kanton ng itlog ba? At dog. Wala. Yung naglubaa. Kilala. Sige na, good luck. Abin og maghilak pagkagdugo. Sige na la. Abin og maghilak pagdugo. La. La. Lasan lang ko siya. La. Parang nakabutog 30. Bisan pag 20. Ah, uy, nagudla daw. Bito kagabi eh. Hindi gibarato sa ako ba? Sige. Barato lagi pero sugoon pa ta. Bantog mo atag barato. Ingnon ra ta na. Hindi nagudla. Kahit kung kanton ba kayo. Bato na kayo. Lasan. Bisan pag Isang gulay. hilasan ko, hilasan. Dami mong malasog iwak. Wala na. Natong La. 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 pitik-pitik kinukaron inuunan Ito na. naman og pasit kanton. Isa-isa ra gud. Mora man na. Big ka na. Sabi ako na may kwarta sa imong gahina. Anak ko sudan ra. Ah, mura pag sala nimo. Naarabay luwag ka tigibulan Teresa kang inday kang buhina. Oh, Dugo-dugo. dugo good. Lahit na ba ng Dugay na kayo na nga luwag lang no buyag. Ay, luwag na. Kanang dako kana ba? Oh, nagibunan. Oh. Pansit Bata pa kay ana wa. Dili, 15. 15 lagi. Nya ang itlog kay tag 9. 30. Ay, tao ka na. 15. Pansit kanto 9. 1, 2, Kasi pansit kanton tag 9. 15, paisi mo na! Oh, Ang sobra 5. 4 like Itlog. lang. Oh. i-jis lang na lai. Reports. Kaya wala na. Wala na. Grabe. Ano? Ang mantika. Oh. Ay, matika diya. Ay, katarog to nga. Aman. Wala diya sa garapon ihimon. Aliya. Wala man. Kaya!
Tama naman na. Wak, pila rin kamantika yung kinanglan. Dara po, bayaan ako luba-luba o hinuurong na. Agay! Mati na, magkamatin la. Mata ka baga. Wala magbuot o bata ko. Mata ka baga. Matulot ang kwarta. Saboy nasan na kagapon. Kaya na ako sa magilid. Ala. Ayaw pag atang ako kayo, di malas pang buanga kayo. Dati kay si Lula kay muato dito kay muhubog, magsugan, malipat. Lipat pa si Kuan. Si Rohit. Lipat pa si Rohit. Kunyara kung atong mag-resulta na. Nagpunta pa nga na, G. Resulta balat to! Oh. Abi na. Siya, mo nang nabulabog ato kay... Nabulabog tayo nakadaw kay... La, nakadaw ka! Class to! Kung unsa man, maabot ang unsa. Musaba-saba. Ha? Musaba. Bulabog. Bugit ka lang pinagkuan. Yung nano ko, ni ato si Lula to. 20 regi hatagay. Pilay daw ni mo la. Siti. Site. Mel. Siti, Amerika. Ah! Grabe, Jis. Swerte. Kaya may daong last to. Dasto rin mo.